Paliton Beach nga gitawag usab nga Little Boracay ug ang lamiang delicacy nga balakasi sa Siquijor gidugok sa mga turista. Si Demi Hernani sa report. Ang kaniadto nga gikahadlukan nga isla sa Siquijor karon usa naka-certified tourist destination. Usa sa giadto mao ang white sandy beaches sa probinsya. Sama sa Paliton Beach sa lungsod sa San Juan nga gitawag nga Little Boracay. Wala kining entrance fee maong pwedeng motapisaw tusawa dinhi. Limpyo ang tubig, puti ug murag pulbos ang bus. Gawas sa pagpangaligo, pwede sa kang mag-snorkeling ug mag-camping. Sama na lang ni Beth ug sa iyang pamilya gikan sa Dipolog City nga mipili magbakasyon sa Siquijor. Nice siya kasi parang pag kasama mo yung family mo, parang na-unwind talaga kayo. You have a bond together with your family na parang kayo-kayo lang. Kasi parang, di ba, private siya. Tsaka parang virgin siya na, virgin na place. Kayo-kayo lang. So yun, white sand, fine, yan. Parang tinawag nga namin ito na La Boracay. Yung sa amin lang, kasi para siyang Boracay. Fresh up nga makaon dinhi ang salawaki o sea urchin. Ug ayaw kalimti pagtilaw ang sikat nga delicacy sa Siquijor, ang bakasi. Abunda og presko ang bakasi o isdang palos nga makuha sa Siquijor. Ang lulutuin po namin ngayon ay ang sikat na delicacy ng Siquijor, ang balakasi. Nagkalain-lain ang paagi sa pagluto sa bakasi. Pwedeng sakotsa o hanga ginat ang bakasi, adobo o sinugba. Sa sakotsa, kinahanglan lang ang siling haba, gihiwa nga bell pepper, asin, paminta, tinagtad nga sibuyas, ahos, luya, mantika, gata o gusa ka kilong bakasi. Samtang mga lamas, tuyo ug suka ang mga kinahanglan alang sa adobong bakasi. Pwede sab kining sugbaon sa init kaayong baga hangtod maluto. Sarap! Tinuod gyud nga makonsiderar nga grasya ang bahan diin sa kadagatan sa Siquijor. Demi Hernani, Balitang Bisda.